Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw sa Hunyo 24, mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan ang iyang pagpakalma. Ug ang atong teksto makita sa Buhat 21:13 nga nag-ingon, unsa ba kining inyong gibuhat nga naghilak man kamo ug na nagpaluya sa akong kasing-kasing? Andam na ako dili lamang sa pagpabilanggo, kundili bisan pa sa pagpakamatay didto sa Jerusalem tungod sa ngalan sa Ginoong Hesus. Presko pa na akong nahinumduman ang adlaw nga nagsulod ko sa lawak sa emerhensya. Dugay ko nga nailalom sa hilabihan nga stress ug sa akong kasing-kasing na apektuhan. Na nag-iyak ko og gamay nga kumpanya sa computer nga adunay pinasahi nga software. Ug niabot na ang panahon sa pagsira sa among negosyo. Apan naning kamot sa pagbuhi balik niini ni atong adlaw sa ER. Nakaamgo ko nga kinahanglan nako nga atubangon ang dili malikayan ug ang Dios magahatag kanako og kalinaw ug kaalam sa pag-agi niini. Ang plano sa Dios alang sa atong mga kinabuhi dili kanunay naglagkip sa pagtangtang sa mga samok sa atong dalan, apan kini kanunay naglakip sa paghatag og langit nung kalinaw sa pag-atubang sa mga kalisdanan. Iparehag sa Dios kang Pablo ang mga pag-antos nagulat kaniya sa Jerusalem. Tan-awa sa Buhat 20:22-23. Apan kini wala nakapugong kang Pablo sa pag-adto didto. Siya hingpit nga malipayon uban niini. Siya na namilit sa mga ansiyano sa iglesia sa Efeso ug milawig padulong sa Jerusalem nga mihimo og pipila ka mga hunungganan sa pila ka mga dapit. Ang mga ubang miyembro sa iglesia nagpadayon sa pagsulti. Niya nga dili moadto sa Jerusalem, apan siya nagpadayon sa iyang dalan. Sa diha nga siya nagkaabot sa Caesarea, usa ka propeta nga nganlan og Agabo niabot gikan sa rehiyon sa Judea. Iyang gikuha ang bakos ni Pablo o gigapos niya ang iyang kaugalingong mga tiil ug mga kamot. Ug niingon, mao kini ang giingon sa Espiritu Santo. Sa ingon niini, pagagapuson sa mga Judiyo dito sa Jerusalem ang tag-iya ni ining bakusa, ug iyang itugyan siya ngadto sa mga kamot sa mga Gental. Unya ang tanang nagsugod sa paghangyo kang Pablo nga dili moadto sa Jerusalem. Mao kana ang tubag ni Pablo. Unsa ba kining inyong gibuhat nga naghilak man kamo nga nagpaluya sa kasing-kasing ko? Andam na ako dili lamang sa pagbilanggo, kundili bisan pa sa pagkamatay didto sa Jerusalem tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus. Niini nga punto silang tanan ningon. Ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. Human makawali sa ebanghelyo, si Pablo determinado ug malinawon sa pagtubag sa bisan unsa ang itugot sa Dios. Ang Dios dili kanunay magtangtang sa mga babag sa atong dalan. Apan siya sa kanunay muhatag og milagroso nga kalinaw sa atong mga kalag. Ang Dios adunay atong labing maayo nga mga interes sa kasing-kasing. Kung ikaw nagduha-duha, tan-aw balik sa krus. Sa determinasyon ni Jesus sa pag-antos sa imong dapit. Saligi ang imong manluluwas sa paghatag kanimo og kalinaw sa pag-agi sa imong labing lisod nga mga pagsulay. Bisan sa mga kamatayon siya kasaligan. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Among may gugmaon nga Amahan, salamat kay bisan sa mga pagsulay ug kalisdanan, imong gihatag kanamo ang kalinaw ug kusog nga magpadayon. Tabangi kami nga mosalig kanimo sama kang Pablo,
nga magpabiling lig-on ug andam musnod sa imong kabubuton bisan unsa pa among atubangon. Hinaot nga among maangkon ang imong kalma nga presensya ug pasalig nga ikaw kanunay mag-uban kanamo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.